Kung unsa ang gihiusa sa Dios walay ni bisan unsa ni bisan kinsa nga muuwang niini. Marcos kapitulo 10 bersikulo 9. Dili gyud gusto sa Ginoo ng bulag sa bana ug sa asawa. Gusto sa Ginoo nga magpabilin unta nga magkahiusa, magpabiling malipayon ang bana ug ang asawa hangtod sa hangtod. Mahitabo lang gyud kini kung ang Ginoo magpabiling sentro or glue nga magkahiusa ang bana ug ang asawa ug ang tibuok pamilya. Ang yawa maning kamot yun na magkatawag yun na kung magsige na og away hangtod mo sangko sa panagbulag. Maunay gusto sa yawa, mauna nga kanunay gyud unta tang musangpit sa Ginoo, mananghid sa Ginoo kung mao ba ni imong kabubuton Ginoo ug maunay ato ang buhaton